Mayong adlaw Matinians, ako si Precious Elaine B. Martinez, miyembro sa Mati City Disaster Rescue Team. Kahibalumi nga dagan pa sa inyuha ang nahadlok sa 7.6 nga linog ni aging Oktubre 10 diri sa Mati. Pero hinumdumi nga kalma lang ta perminti ug maging alerto. Karon ang atong lokal nga gobyerno ug rescue teams kay naningkamot para sa kaluwasan sa tanan. Kung ikaw duulog dagat adto usa sa taas nga lugar ug likay moadto sa dagat hangtod naa nay impormasyon nga safety na ug luwas. Palihog pagsalig sa mga opisyal nga impormasyon gikan sa Mati City Brigada o sa Facebook page sa mga lokal nga gobyerno. Liki ang pag-share sa mga dili maayo nga impormasyon ug dili klaro nga impormasyon aron malikayan ang hinumdumi nga ang pagpangandam ug ang hinumdumi nga ang pagkaandam ug pagkakalma mao ang makaluwas sa kinabuhi. Tabangan nato ang usag-usa. Tan-awa ang kahimtang sa inyong silingan ug bantayi ang inyuhang pamilya. Kuyog ta mulaban aning kalisod. Kakusog sa Mati City kay naa sa pagkahiusa sa usag-usa. Usab, ako si Precious Elaine B. Martinez, usa ka miyembro sa Mati City Disaster Rescue Team. Ang pagpahabilin nga kalma ug alerto kay makaluwas. Daghang salamat Mati City.